Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis ikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini na usab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikatulo nga semana sa Adbiento Disyembre 21, 2023. Karon usab nga adlaw mga igsuon ang simbahan saulog sa kapiestahan ni San Pedro Canisius, pari og doktor sa simbahan. Og dinhi sa simbahan sa Pilipinas ika-5 karon no. Ika-6 karon kaadlaw sa atong pagsaulog sa simbang gabi o misa di Gallo. Sa simbang gabi sa gabi o misa di Gallo sa kaadlawon. Uban pod tawag niini og misa di Aguinaldo. O ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Niadto siya sa balay ni Zacarias o nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babaye. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo mayong adlaw pag-usab kaninyong tanan sama sa akong giingon sa unahan, ikaunom karon kaadlaw sa atong pagsaulog dinhi sa Pilipinas ug sa uban nga mga nasod kung naay mga Filipino community sa ikaunom nga simbang gabi o misa di Gallo no. Unique nga celebration where we honor and give thanks no to Mary sa iyang pagtando no sa kabubuton sa Dios. Upat ka tulugan na lang Pasko na gyud. Matawo na atong handumon pag-usab ang pagpakatawo sa manunubos sa Pasko. Kahapong adlaw ikalima tungod kay siyam man kaadlaw, tunga-tunga gito kagahapon sa siyam kaadlaw, gitawag nato nga misa o misa aurea o golden mass tungod kay didto nato nadungog sa ebanghelyo nga gibasa ang pinakanindot yod nga istorya nga somehow maoy sinugdanan sa milagro o sa misteryo sa pagpakahimong tawo ni Kristo nga atong Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Wala biyay problema kung normal nga pagbuntis lang no ang mahitabo. Pero kahibaw gyud ta ug sayod ta nakaagahapong adlaw dili lang kay normal nga pagbuntis o pagsabak ang gitando ni Maria pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Misteryo kadto. Ang misteryo sa pagpakatawo o pagkahimong tawo sa ikaduhang persona sa balaang Trinidad si Jesucristo ang atong Ginoo. Unsa ba di ay kalainan anang milagro o misteryo? Tagaan ta mo og sayon kaayo gyud nga definition sa duha o description sa duha para masabtan nato unsay kalainan sa duha. Kung mabuntis ang usa ka 80 anyos nga babaye, mao nay milagro. Pero kung ang mabuntis gani 14 anyos, mao nay misteryo, katingalahan. Bitaw. Sa ebanghelyo karong adlaw, sumpay sa ebanghelyo kagahapong adlaw, atong nadungog no, ang panagtagbo sa milagro og misteryo. Ang pagsabak ni Isabel, 80 anyos na, bisan tigulang na siya kaayo, nagmabdo siya,
milagro gito para sa iyahang mga kaparyantihan ug labi na gyud alang sa iyang bana nga si Zacarias. So laing bahin ang pagbuntis pod o pagdalang tao ni Maria 14 anyos pa niadtong panahona, wa pa sila nagtipo ni Jose, misteryo gyud para sa iyahang pamilya, para kang Maria, kang though kahibaw siya nga ang Ginoo kadto ang naglihok diha sa kinabuhi, pero nasayra nato sa ebanghelyo kagahapon nga naglibog siya si Maria. Misteryo gayud kadto, no? Alang kaniya, alang sa iyang magkaparentihan, ug labaw sa tanan alang kang Jose ang iyang pamanhunon. Ug balik ko nako ang pangutana, kay nagtagbo man ang milagro o misteryo, usa may nahitabo. Usa ka kalipay nga dili masabot ang nihari sulod kang Isabel. Mauna nga diha sa ebanghelyo, nakapamulong gid siya nga matud pa sa kapuno sa Espiritu Santo o gikan sa kalipay nga dala sa maong kasinatian uban sa inahan sa Dios si Maria. Nagkapamulong siya. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, niulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Tiaw mo na. Gitawag ni siya og holy joy, no? Naputi ay holy joy, no? Sa Tagalog, banal na kaligayahan nga maoy bunga sa pagbisita kang Maria, no, ngadto kang Isabel, no? Gani tungod sa klaro po sa ebanghelyo, no, nga tungod sa kalipay, no, sa panagtagbo ni Isabel ug Santa Maria, mismo si San Juan nga dito pa sa taguangkan sa iyang inahan nga si Santa Isabel, miulpot pod sa kalipay tungod sa presensya sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo pagkanindot kayo sa kasinatian. If you will try to imagine Mary after receiving the message of her being chosen by God to become the mother of the Lord, went with haste aron bisitaon si Isabel. Nya sa iyang pagduaw ug pag-abot sa iyang pag-abot aron duawon si Isabel. Si Isabel nga napuno sa kabalaka, sa kalisod, tungod kay nagmabdos nga naa sa lisod nga kahimtang tiguwang na sa kayo, nakapapuno hinuon siya sa kalipay ngadto kang Isabel ug sa bata nga si Juan sulod sa iyang taguangkan. Imagine that kind of scenario. Malipay, no? Nalipay si Isabel tungod sa presensya ni Maria. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, kita biyang tanan isip mga Kristiyanos gitawag nga mahimong tigdala sa kalipay ngadto sa uban. Tawag na to ani ambassadors of joy. Mga ambasadores sa kalipay ngadto sa uban. Labi na gyud sa mga tawo nga atong ikahibalag adlaw-adlaw. Kana bang mahimo tang instrumento nga nagdala og kalipay ngadto nila. So pangutana tingali nga usa sa atong pamalandungan karong adlaw dias panimalay, no? Nakadala ba ta og kalipay ngadto sa atong mga kauban sa panimalay o basin og imbis nga malipay sila, ikaw pa hinuon ang nahimong hinungdan sa ilang panag-away o panagbingkil o gani usahay sa ilang pagka-dili magkasinabot. Usa pay dating nimo sa mga tawo nga imong ikatagbo adlaw-adlaw? Nakapakatawa ba ka kanila? O bisag wala lang gud makapakatawa pero nakapang-smile ba kanila? O baka inig kakita nila nimo mugot dayon ilahang panagway. Inig tagbo ninyo. Kadumdum ko sa isulti sa among professor sa homiletics kaniadto. Andito pa ko seminaryo, nag-eskwela pa. Sa homiletics, muna ang usa ka semester nga tudluan ka unsaon nga magkahimo ka o magka-create o maka-deliver ka og maayo, no, nga umiliya o sermon diya sa misa.
Ang ingon ang among professor niadto, no, di ko kalimot, ingon siya, kung kamo nagtudlo mahitungod sa langit, pasag din ninyo nga ang inyong mga dagway hayag pod kay nagtumong man sa langit. Kung ang inyong gihisgutan pod sa inyong humiliya impyerno, ay tuguti pod ninyo nga ang inyong mga naong magpadayag sa kung unsay impyerno. Pero inyong mga naong karon, tud pa niya, mura na mga impyerno. Bitaw. Kidding aside, no? Unsa kay reaction sa mga tawo, inig kakita nila nato adlaw-adlaw? Are we bringers of joy o inig kakita nila nato murag impyerno, no, ilahang kasinatian kung naata? Katan-aw puntaan ni sa amin, no, kung naunsa na nitong naong ani, kung langit ba ni or impyerno. Dili sayon mga igsuon ang mahimong instrumento sa paghatag, no, og kalipay. Kabi na gid karong panahona. Lisod kaayo ang pagkahimong instrumento sa kalipay ug pahiyom sa uban. Kay every time we will respond to the calling to be ambassadors of joy, something within us is stirred. Mapukaw sulod nato kining tahas sa pagsakripisyo. Diha man gud sa ato ang pagkahimo nga instrumento sa kalipay sa uban, usahay gikinahanglan natong kalimtan ang atong kaugalingong kalipay. Usahay gikinahanglan natong isakripisyo ang atong kaugalingong katawa aron lang makakatawa o makapahiyom ang uban. Mao bitaw na nga dili layo gyud ning becoming ambassadors of joy to becoming Christians with generous hearts, no? Kaysa pagkahimong ambasador sa kalipay, imo mangipuy-an ang kinaiyang batasan sa usa ka Kristiyano nga manggihatagon og nagpaambit. And the Christian life is a life of giving, a life of sacrifice and service. Pero regardless kung unsay atong ginahanglang isakripisyo, mag-una gid unta ang atong paningkamot nga makapalipay sa uban. Iya po nang kalipay nga di maayo. Kalipay gyud nga nagsukad kang Kristo. Si Maria, human nga nakadungog sa mensahe sa anghel kagahapon adlaw, midali no paglakaw aron moadto sa kabungturan sa lungsod sa Judea. And remember, tuwa siya og Nazaret sa Galilea, which is quite far, layo pa sa Judea. Imagine the travel nga niadtong panahona, lisod pa kaayo. Nya matod pa dinhi kabungturan ang iyang gilatas. The feeling of elation out of the grace she has received has become a fuel for her to move forward despite the many things that she had to sacrifice, no? Like comfort sa iyahang balay, no, didto lang. Atong panahona tingtugnaw pagyod, no? Atong panahona nya bungtod ang iyang katkaton, layo ang iyang atuan. But again, balik ko nako, Mary showed us a wholehearted kind of giving and service ngadto kang Isabel. Gani sa apasumpay dining ebanghelyo gisuginlan pagyud ta, no, murag ugma matingali, no, ugma ebanghelyo ugma gisultihan pagyud ta nga human nga namulong si Isabel nya mutubag sa si Maria, gisuginlan ta nga ugma, no, nga ebanghelyo gisuginlan ta nga mipuyo pagyud si Maria didto sa balay ni Isabel hangtod nga nanganak si Isabel. Timaan nga she was there, and her presence of bringing joy was not only there for a second or two, but stayed there. Ni puyo gyud ngadto aron makahalad siya sa iyahang pag-alagad kang Isabel. Karong panahon na again, balik ko na ko mga igsuon,
lisod kaayo no nga mahimong instrumento sa kalipay. But I hope no matter how small nga kaya nimong buhaton aron malipay ug makapahiyom ang imong isig ka tawo. Why not do it? Why not give to those who are begging in the streets even a few or small amount? Igong makapasmile nila. Oh, why not say sorry to the ones whom you have hurt so much, no? Aron mo smile sila karong panahon na. O mga bata, why not learn to mano or kanang greet your parents, no? Every time you leave the house, mananghid. When you come home, muamin o magpahibalo nga diin gikan. Muli og sayo kung gikinahanglan o wala na importanteng buhaton. To put a smile on your parents' faces. Ug daghan pang mga butang nga para nako bisan ginagmay pero mahimo gani hinungdan sa kalipay sa uban aw mura sad og sulod nimo nagtagbo ang milagro og misteryo. Nya tungod ni ana igamhan ka sa kalipay nga dala sa maong misteryo og milagro. Nining Pasko mga igsuon, ang hinaot ko nga bisan og dili ko ta kaidaghag madawat pero naghantag mapaambit. Bahalag jutay ginagmay lang mga butang pero basta kay nakapaambit. Pero kung kaya pod nga daghanon, why not, no? Nganong dili man. Ako thankful kay ko sa pipila ka mga tawo nga nakatabang nako dinhi sa Concepcion. Labi na gyud sa mga taga dinhi gyud do. Ngitabang nako sa pagpangandam pasugod pa ni atong fiesta hangtod karon sa Pasko og sa umaabot pa nga mga kalihukan like sa 31 sa Pasko puhon, sa 31 sa Sagrada Familia, sa New Year, o sa uban pa nga mga kalihukan. Ako thankful kay ko, no. Personally, I would like to thank Tito Nick ug Ma'am Mining Fasitaka, no, sa ilahang constant help diri, no. Kang Ma'am Daisy Brown, no, dito pa lang sa pilgrimage before sa Dilakaw, apo siya gisulti nako no nga para nako murag magkahatag ng assurance, no, of help, no, from her para sa parokya, sa mga tao gyud nga nakatabang dinhi. Salamat kayo sa akong mga parokyano, no. Thank you so much, no. You have always been a source of my joy, no, my smile dinhi sa parokya. Lisod, hagit dinhi sa parokya, pero your presence is truly a presence that gives joy, no. Salamat kay ninyo. Mura mog mga Maria sa akong kinabuhi. So I hope also nga ako pod isipari nahimo pong Maria sa inyong mga kinabuhi. Og dining Pasko mga igsuon, I hope ako kauban ni Archbishop Martin bisan diha dining simpleng pamalandong nahimo pod nga source sa inyong kalipay. Murag si Maria nga nagdala og pahiyom ngadto kang Isabel. Mga igsoon dinhi na lang kukutob apan sa dili pa nako padayonon o tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod nining atong programa. Labi na gyud kaninyong tanan nga sa walay puas nagsuporta kanato. Again, akong pasalamatan nining programa ang daghan kayong mga tawo nga nahimong kabahin ug nakatabang sa ako ang pagpaningkamot dinhi sa Concepcion. Unang-una, salamat kayo sa mga parokyano dinhi, no, sa Immaculada Concepcion Mission Station. Nga naha kang Ma'am Girly Hinutan, kang Ma'am Grace Aranas, Ma'am Elma Burungan, sa pamilya Razonable, sa pamilya Luquias, pamilya Sincuniege. Salamat kaayo. Sa mga kabatan-unan kang Ma'am Jeneline Luquias and sa iyang grupo, no, sa mga altar servers, sa mga lay minister pinanguluhan ni Jaime Lumacad, kang Ma'am Vilma Sincuniege sa Catechist, kang Ma'am Rovelyn Ikaw sa ato ang Legion of Mary, sa Sacred Heart of Jesus ni Ma'am Girly Hinutan, sa lectors, mga choir, salamat kayo. Bisan kung nag-struggle pa ta, no, learning new songs, especially nga lisod kay wala sa tayo manduyugay. Pero salamat sa inyong dedication to continue to practice, no, para sa ato ang mga kasaulugan. Salamat kaayo. Og nanghinaot ko nga dili unta mo muhunong, no, sa paghalad sa inyong kaugalingon in service, no, sa simbahan. Salamat kaayo ninyo.
Ako pod nga pasalamat sa mga tigpaminaw nato nining pamalandong nga matag karon og unya whenever they are kaning free and whenever they can dili pod mo hesitate nga mutabang nato no. Mo chat lang no or mo text no. Doon na sila kanang gusto silang mutabang no nato dinhi sa parokya. Salamat kaayo ninyo no mga igsoon. Labi na gyud sa mga suki kay natong tigpaminaw diha sa Uzamis nga kusog kaayo ta. Thank you kaayo ninyo. Nga kang Mami Lizel og Julius Bungabong and family diha sa Pangdalaga, kang Kuya Antonio ug Ati Allen Go sa Pangdalaga gihapon no. Kang Ati Cheche Iyap, kang Sir Ryan ug Ati Anging Oliveros, sa pamilya Esterliada, ikaw, Paon, Duhay Lungsod, Dominguez, Yamuta, Vinia, Alumbro, Abing. Salamat kaayo ninyo. Sa pamilya Muntipon, kang Mayor Jesse Vinia, no? Salamat kaayo. Sa Vinia family sa Concepcion, salamat kaayo. Sa mga kauban, no? Sa buhat, na kanunay nagpadayag sa ilahang mga pagpaningkamot dinhi sa parokya. Kaninyo tanan daghang salamat no sa mga nasa local government unit pero mga kauban sa nato sa parokya, salamat kay ninyo. Labi na sa atong mga lay ministers nga naapod sa pundok sa mga SB members. Salamat kayo kang Konsehal Rudas, Konsehal Ponce, kang Konsehal Kabasag. No, salamat kay ninyo. Sa mga natan-aw natog naminaw adlaw-adlaw diha sa Facebook ug YouTube, thank you so much. Kang Ma'am Teresa Canoy Bendung, kang Che Jose Cabaron, kang Ma'am Ea Alegrado, kang Ma'am Delma Bakod. No, good morning kang Ma'am Ella Acunia, salamat kaayo. Kang Jose Bahian Igay Jr., kang Paula Kulin Ingayo ko sa pamilya Kos, good morning. Kang Melody Sagan, kang Ninyo Alenio, salamat kaayo. Kang Jeneline Amistuso, kang Aline Refil, kang Basilisa Manday, good morning. No, diha sa Upper Juyo, no? Salamat kaayo. Kang Danilo Panyares Jr., kang Pearl Adlaon, sa tanan nga nagsunod nining programa diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay karong adlaw. Maayong adlaw, may buntag kaninyo ug advance Merry Christmas no sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Akong greetings kang Sir Alan Ma'am Cristo Bitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Estosi and family, kang Ma'am Helen Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady Goya Alon Perez and family, good morning do. Kang kang Rodel Ogema Alamilio and family, kang Nanay Ansi Sapero and family sa pamilya Kong, good morning. Kang Nanay Joy Idol and family, salamat. Kang Pariramil Uringot and family, kang Paridudong Tumataw and family, sa pamilya Takan de Los Santos ug Medes Caruso, labi na gyud kang ay Sario, Nanay Gloria, Nanay Lourdes, good morning ninyo diha no. Kang Ate Maria Mides, no, good morning. Salamat kayo sa imuhang pagkamanggihatago no. Pagtabang nato aron nga maka-provide puta no og gamayng lights no para musiga pud ato ang simbahan. Salamat kaayo sa ato ang mga tigpaminaw diha sa pamilya Lahay-Lahay, good morning no. Labi na gyud kang board member Emmy Lahay-Lahay, Ma'am Josie Lahay-Lahay, Ma'am Juday Lahay-Lahay, kang Kapitan Rayla Asok and family, kang Nanay Dora Liagas, sa pamilya Lagat, Hermoso Auman, salamat kayo. Kang Ma'am Marceline Primasio and family, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Kuya Richard Bation and family, kang Nanay Rosie Maghanoy and family, salamat kaayo. Kang Sir Imo Nelson Limpahan, kang Parejul Marsige, sa ilang pamilya, ang adlaw, may buntag kaninyo tanan, og advance Merry Christmas. Kang Ma'am Gabriela Akailar, Ma'am Irene Palgan, kang Sir Joel Aclao, kang Marife og Julian Ladion, Nanay Waning, no? Kang Don Miguel Nunez, good morning. Sa tanan nga nagsunod ini atong programa, katong wala na nako ma-mention, kaniyong tanan daghan kay salamat ug maayong buntag ug advance Merry Christmas. Mga igsoon, dinhi na lang ko kutob, hayag kalimot ang pulong sa Dios ang ngayan gayud nga pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa kakahoy nga gitanumdaplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya. Timpo sa ting bunga mohatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsuon ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria
Atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsoon.